Okay, tagaan-tagag mga bersikulo igso na aron matagaan ka o gitawag nato og hayag anang mga bahina. Kung inig ka matay sa tao, hain naman siya, no? Inig ka matay sa tao, mulaos ba siya sa langit ni Aigson. Ato unahon ang Juan kapitulo 5 bersikulo 28 ug 29. Adunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi. 5:28 ug 29. Nagingon diri. Okay? Ingon siya dinhi. Ayaw kamo kahibulong niini kay ang tak na nagsingabot na nga ang tanan nga anaas sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. So tanan nga naas lubong maayog daotan makabati sa iyang tingog. Now, versikulo 29 nagyon. Ug ang nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi ug ang nanagbuhat og mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. So duha di ka klase ang matarong ug dautan. Nang pangutana niining duha asa may una mabanhaw ang matarong o ang dautan? Ang tubag ana igsoon mao ang matarong. Kano sa man na mabanhaw ang matarong igsoon? Unang Tesalonica kapitulo 4 sa iyang bersikulo 16 nagyon. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit ninubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa manulunda ug ang tingog sa trompeta sa Dios ug unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. So ang nangamatay diha ni Kristo muuna sa pagpamangon, meaning to say ang matarong. Kano sa mabanhaw? Sa pagbalik ni Christ. Ang pangutana, nakabalik na ba si Christ ato akaron? Wala pa. So therefore, ang mga nangamatay diha kang Kristo naa pa sa lubnganan. Pero naisaad nga gihatag dinhi sa unang Tesalonica 4:16 nga inig kamatay sa tao, inigbalik ni Christ, banhawon siya. Na ang pangutana, sa pagbalik ni Christ, ang dautan mabanhaw basad. Okay? Kaya ako mong gipungutan nga asa may una mabanhaw nila ang daotag matarong. So nag-ingon diri sa Pinadayag kapitulo 20, okay? Atong tan-awon kung ang dautan asa man sila ni nag-ingon dinhi. 20 bersikulo 5, okay? Ug bahin sa uban pa sa mga nangamatay, meaning to say, di gilagay magdungan. Kay, nag-ingon man ni, ug bahin pa sa uban pa nga nangamatay. Ug ato na ibawan, nga nabanhaw na ang mga matarong sa pagbalik ni Christ. Dalon mga matarong dito sa langit sa pagbalik ni Christ. Unya, din sa versikulo 5, nag-ingon, ug bahin sa uban pa sa mga nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab, hangtod matapos una ang 1,000 ka tuig. Kini mao ang nahunang pagkabanhaw. So meaning to say, inigbalik ni Christ, banhaw ng mga matarong, ug ang uban pang nangamatay, dili una mabanhaw, mahuman una ang 1,000 ka tuig. Bueno, naabtan mata sa atong break, o balik ta karong tod-tod.